karon. Okay, so once again, this will be our 8th video. So ikawalo na nato nga video, and hopefully this will be the last video. So this will be the final part sa inyong proposal nga kuang i-discuss kay aron makumpleto na ninyo og makumpleto na ang inyong research proposal, and hopefully you can start doing it. So nanata karon class diri sa chapter 3. So di ba ang atong proposal kutob lang man ta sa chapter 3. So muna siya ang atoang i-discuss karong gabi and hopefully mahuman nato siya. So on chapter 3, this talks about the development and evaluation of the project. So from the term itself, development and evaluation of the project, diri ipakita class kung unsa inyong mga plans sa pag-develop sa inyong project, unsaan niyo siya ipagpa-evaluate in the near future, unsaan niyo siya pag-test ang inyong project. So sa chapter 3, mo ni siyang iyahang mga subheadings. So number 1, we have the project design phase. So ito mga step-by-step procedure sa paghimo sa inyong project. Then we also have the new process flow. So kung naka-remember mo sa katong second video na to, gi-describe dito ang existing process flow. So dapat na siya changes. And then natay specification of the project, the supply and materials, development phase, project construction or the construction time frame, costing. We also have the research design, research instrument, tryout and revision, the local of the study, respondents of the study, data gathering procedure, evaluation of the project, statistical treatment, references, and then lastly, the curriculum vitae. Alright, so let me explain to you one by one kay aron magsugod na mo sa inyong project after. Alright, so chapter 3. Chapter 3, as stated here, let me read it for you. This chapter discusses, or sa inyong case, kay ano pa man mo, proposal, so futuristic pa na siya, no? Wala lang na-edit. So this chapter will discuss the technical drawings and specifications of the project, the new process flow of the current project, supplies and materials used with matching costs, tools and equipment used in the construction and development of the project, schedule of activities in the study, construction procedures, tryouts and revisions undertaken, instruments used in gathering data, project evaluators, study locale and data gathering procedures, statistical treatment, and project evaluation. So kaning introduction diri class, i-copy-paste lang ninyo, parehara ni siya, ayon na i-edit. So right below that one is the project design phase. So sa project design phase, this shows the concept design, needed calculations and dimensions, supplies and materials, tools, instruments, and equipment utilized in the study. So sa kaning project design phase, diri ninyo ibutang tong akong gi-require nga isometric view or katong drawing. Okay? So inyo na siyang ibutang diri ang inyong drawing. So kung naka-drawing na mo, pwede na ninyo picturean lang o ipa-photocopy and then inyo siyang i-edit nga nakabutang siya diri nga part. So dapat naka-edit siya diri, dili na guys nga magphoto lang mo sa picture din yung ipilit diri ha, dili. Dapat inyo siyang i-edit. So sa ubos, ayog kalimot na nakabutang unsa na siya nga figure. And ang iyang title, isometric view of, in my case, ergonomic reclining seat with swivel writing tablet. But of course, inyo na siyang ilisan depending on your title. Okay? So muna siya ang primero nga drawing. Yan yung i-provide. The isometric view of your project. Now, right below that figure 6 is the figure 7. Kaning figure 7, mo po na akong i-require orthographic view of ergonomic reclining seat and swivel writing tablet. Sa inyong case, depende sa inyong project.
So, here, inyong i-edit ang top view, front view, and right side view of your drawing sa inyong design. And take note, dapat nakaspecify na diya class ang dimension. Kung sa inyong mga gi-foresee nga dimension sa inyong project. So, dapat advance mo mag-isip na namoy exact nga idea kung unsa iyang magiging dimensions. Okay, muna siya ikaduha nga drawing. Now sa ikaubos, sa ikatulo, figure 8. Maghimo pod mo class og exploded view of your drawing. Unsa na exploded view? From the term exploded, ang inyong drawing inyohan na siyang pisa-pisahon. Simura siya kanang mag-drawing mo nga natangtang siya class ba, natangtang. Sir, unsa na siya pag-drawing nga natangtang? Of course, kamo nay bahala na unsa yun ang drawing. Ang importante, ma-specify dire ang iyang specific na parts. Now, sa exploded view, as you can see, nakabutang na po diha ang iyahang mga pangalan sa matag parts sa inyong drawing. So, muna atong dimension ganina under sa operational definition of terms. Diba sa operational definition of terms, panganlan ninyo ang matag parts sa inyong drawing. Now again, pwede mo kamulay magpangalan as long as magamit mo og standard ng mga terms. Muna siya ang inyong i-attach diri nga part, no? Exploded view of your drawing. So naka-explode na siya class ha, meaning wala siya nagsumpay. Mura na siya gitangtang nimo, ni ipakita nimo kung unsa na siya nga part. So gamitag maayo gyud ang inyong creativity sa paghimo ani nga part. And this is required. So, wala mo choice but to follow it. Alright. Now, below the exploded view, naday tay ginatawag og new process flow. So, kaning new process flow, bot pasabot, this is the exact opposite of the existing process flow sa katong gi-discuss nato last time. Di ba, kung may existing process flow, unsay mga pamaagi nga gamiton ang katong mga nag-exist nga project. Now, kaning new process flow class, ang imong i-discuss dire is, imo nang i-discuss kung unsaon paggamit ang imuhang proposed project. Alright, usbo na ko. Kaning new process flow is, ipakita ninyo kung unsay the way gamiton or unsa the way mo function ang imong proposed project. Now, in my case, since my topic is about ergonomic reclining seat, akong gi-explain dire class kung unsaon ako na siya gamit or unsaon karon paggamit sa mga estudyante ako ang proposed project compared to the old ones. So let me explain. So in the first part, kung ang assumption ani class is ang gigamit na nila is katong ako ang bangko nga gi-design nga nahumana. Okay, what to do? Number 1. Based on my project, set or clasp armrest and writing tablet on the right side orientation using the right armrest brace for your support. So sa kuang project, example, humanan ako pa-fabricate. Kunya ako ara na yung patistingan sa mga estudyante. So of course, bangko man na siya. Ang primero gidbuhaton is i-plaster ang bangko kung asa ka dapit naglingkod. So imong ibutang ang bangko kung asa ka nga row, and then you as a student will sit on the bangko or on the chair. Now, ang orientation nato sa bangko is always right side. So, ang katong swivel mechanism dapat iya pong iset sa right side. Ikaduha, rest butt and back on the standard sized cushion backrest and backrest for more comfortable sitting experience. So, sa kuang design, pag naan ang bangko, ang estudyante, iyalang buhaton is, mulingkod siya, and then pag take note, pag lingkod niya class, ang ako ang bangko na siya kutsyon. So paglingkod niya is humok na ang iyahang gilingkuran. Kunya pagsandig niya, humok po ang sandiganan kay naapoy kutsyon ang sandiganan. So mo na ako ang project. Ikatulo, adjust backrest inclination by pulling sideways the attached side support braces and hook them on the dedicated holes located in both sides of the backrest. Now, ako ang design nga bangko is, paglingkod sa estudyante, comfortable siya. Now, feeling niya nga gusto niya mosandig, ang ilang buhaton is, naay kaning birahon lang niya sa kilid, aron, ma-adjust niya comfortably ang sandiganan. So, muna ibot pasabot niya nga
rectangle, which ang gi-refer is my project. Next, unclasp armrest from the brace and swivel it to the left side orientations manually. Now, for example, ang naglingkod sa ko ang bangko is left-handed. Di ba katong primero nga block is ang orientation niya is nasa right side ang sulatanan? So, ang buhaton sa estudyante nga left side, nga left-handed rather, ang ilang buhaton is i-adjust niya manually katong sulatanan, iyang ituyok paingon sa wala. Aron comfortable siya pag sulat. So, muna ibut pasabot diri nga block. Next, set or clasp armrest and writing tablet using the left armrest brace for sturdy support. So, pag move niya karon sa katong sulatanan sa left, naay ka ng murag lock diri sa kilid, nga iyaha lang itusok aron dili maglihok-lihok ang katong armrest brace. So, again, that refers to my project. Next, rotate buttress manually using its dedicated pivot mechanism to change seat direction. So let's say for example, ang estudyante nasa like oral recitation, kanya niingon ang maestra nga, okay, tapan mo lingkod si mong kauban. So sa ako ang bangko, kung gusto ko mo atubang sa akong kauban, dili na ko kinahanglan ipatuyok ang tibuok bangko. Instead, ang katulong lingkuran na akong ipatuyok because my project is na siya pivot mechanism. So again, that refers to my project. And then lastly, slide chair utilizing its casters. Lock caster brakes to avoid unnecessary movement of chair. Now, take note, ang ako ang bangko is na siya ligid. So, kung na activity sa classroom, like mayngon ang teacher nga, okay, hawani sa ang atubangan kay mag-role playing ta. So, di ba, ang karaan ng mga bangko, pag magpadaplin, it's either alsahon or birahon. Nya pag birahon, magtingog-tingog ang floor, lain kaayo paminahon, di ba? But in my case, in my study, dili na mahitabo because all I need to do is push my chair comfortably because naa siya ligid. Kunya aron dili magdagandagan ako ang bangko kay tungod naa siya ligid, ang ligid nga akong gamiton is na siya manual nga brake. So kung tan-aw mo ng caster kanang mga ligid sa bangko, na uban na nga ay brake nga imo lang i-push, dili na dayon siya mag-move. Okay? So muna ibut pasabot class sa new process flow. So sa ubos ana niya na ginay nakabutang nga figure number and the title new process flow. So same thing with you, ang inyong ibutang sa new process flow is unsa tong mga pamaagi unsaon paggamit ang imuang proposed project. So dapat lahi gid siya diri class compared sa katong nag-exist nga mga project. So ibutang nato atong chopping board. So ang karaan nga chopping board, of course, its operation is different. Now kung i-base nato ni siya sa katong 2-in-1 chopping board, dapat lahi pud ang iyang function. So basically, ang isulat sa new process flow is kung unsahay the way gamiton ang imuhang proposal. Ang imuhang gusto i-propose. Unsay mga makita dapat po diri sa new process flow ang iyang mga unique nga mga features. Like sa nakita ninyo sa akong gihatag nga example ganina. Okay? So muna siya ang nakabutang sa new process flow. Okay, below the process flow is we have the specifications of the project. So mayroon mong specifications that includes unsay iyahang weight, kabug-aton, iyahang height, etc., etc., including the color. So sa inyong case, wala gid mo ilabot aning seat height o backrest size and backrest size, wala. So ang ibutang ninyo diri is unsay sukod sa inyong project. Ito lang mga common, unsay iyang kabug-aton. So since wala pa man ninyo na siya gibuhat class, inyo lang bana-banaon kung unsa na siya kabug-at. So ibutang na ninyo diha unsay iyang gitas-on, unsay iyang gilapdon, and unsay iyahang color. So i-edit lang ni siya diri gamay. Weight, height, thickness, and then color. Ibutang diha. So again, kay wala pa man na siya nahuman, all you need to do is inyo lang sang bana-banaon. Kaya ayaw kani problema hadri nga part. So sa ubos sa specification of the project, we have the supply and materials. So kani. So ayaw na ninyo ang i-edit lang ninyo diri is ang title, no? Table 2 and 3 shows the list of supplies and materials of the
Okay, ilisan niya ning title. And list of tools and equipment and their functions in the construction and assembling of the project. So you have here table 2. List of supplies and materials. So sa list of supplies and materials class, imo nang ipangbutang diri ang mga posible nga mga gamit or mga supplies and materials nga imong gamiton sa imong project. So sir, unsaon man namo pagkahibalo nga munay among gamiton? So that's why you need to do a lot of research kung unsay possible nga mga kagamitan nga gamito ninyo sa paghimo or sa pag-fabricate sa inyong project. So ang atoang list and supplies and materials na siya ano klase heading, item number, quantity, unit, description. So item number of course, una nga item, butangan ni number 1. Quantity, pila ka buok gamiton. Unit, length ba na siya, piece, or pieces, whatever. Imo din i-describe kung unsa na siya. So, kung maghimo kag chopping board, item number 1, quantity, unsa man? 1 piece flat board or flat wood? Or, unsa man na siya? 1 piece ba na siya or one length? Then, i-describe nimo kung unsa na siya. So, in this case, daghan siya diri class og mga specifications. Now, aron di mo maglibog, of course, i-research niyo sa internet kung unsay mga possible nga specific materials ang gamiton sa imuhang project. So, muna dapat nakapaloob diya sa list of supplies and materials. Take note ha, supplies and materials na gamiton sa imong project. That is the first table. But take note, table 2 na nakabutang diri. So, buta sabot na anay nag-una nga table ani sa previous video. So, please be very mindful of it. Okay, table 3. List of tools and equipment and their function. So, there is a list of tools and equipment and their function. Isulat ninyo class kung unsa nga mga possible tools ang inyong gamiton sa pagpahimo sa inyong project. Okay, take note, gilahi ni siya class ha. Lahi ning tools, lahi po ng equipment. So, kung mahingan mong tools, kanang magamit lang using our hand manually. I mean, kanang gaan lang. Whereas, kaning mga equipment, possible katong mga gipang konekta na sa konekta sa kurente, though handy siya pero kung nakailan mo angle grinder, of course ginapansak na sa kuryente, no? So equipment na siya. So example, there is a tools hacksaw, gaba sa puthaw. Imo pong ibutang diha unsay iyahang function. So with regards to function, well, dali ra ni makita iyang function sa internet. So, specify gid nimo diha class kung unsay possible nga tools gamiton, then sa right side iyahang function. So, I guess dali lang ni siya. Same thing with the equipment. So, name sa equipment diri sa ubos and then unsay ilahang function. Ano lang? Dali lang na siya nga part. Okay, development phase. Sa kaning development phase, ayaw lang niyo siya apila. Kay dito na ni siya sa thesis proper. So, you just skip this part. So, since gina-skip na nga part, ayaw po ni siya i-appeal og sulat sa table of contents. Okay, so i-delete lang ni siya nga part sa table of contents. Instead, mo proceed ta sa project construction or construction time frame. So, kaning construction time frame, na nakabutang diya sa table 4 Gantt chart. So, Gantt chart ang term ani. So, ayaw na ninyo i-list day ang kaning table. Ang ilisan lang ninyo is ang kaning input. So, sa table na nakabutang diha month. So, in my case, February, March, April, May. Na sa inyong case, dili ni siya ingon ani. So, magsugod ang atong second sem is January man. So, dapat ang nakabutang diha January, February, March, April, May, June, or depending. So, unsa may nakabutang dapat diri sa inyong construction time frame. But pasabot class, mo ni siya ang inyong mga bana-bana kung unsa nga mga specific parts ang inyong target nga mahuman ang specific nga bulan. But before that, take note na kay gitawag diri work activities. So kaning work activities,
iyan ang giisa-isa diha kung unsa nga mga activities imong dapat buhaton. So number 1, designing of the project. So sa inyong bana-bana, pila man kaha ka semana mahuman inyong pag-design sa inyong project. So muna inyong i-plot diri. Inyo lang na siyang koloran og black kung if example lang ha. Nagsugod mo January. Kunya ang pag-design sa project is moabot mo 3 weeks. So take note na nakabutang diri nga week, di ba? So sa February kada bulan naraman tay upat ka semana. So what if sa January is kopyahon ni nimo tulo lang pud ka bulan imong plano. So imo na siyang i-block diha. Pero kung 2 weeks lang, of course ang imo lang butangan og block kini lang first and second week. So ikaduha, purchasing of materials and supplies. Okay, so kanus man mo plano mag-purchase og materials. So kamo nay bahala mo plot ana class kung unsa nga bulan ug unsa nga semana. Sunod, after purchasing, fabrication of the project. So kaning fabrication mo ni medyo dugay. Kay dili dali magpahimo, especially kung ang gipahimo ninyo is busy pod. So kamoy mag-specify ana. In my case dire sa pag-fabricate nako nagsugod kog second week sa March, nahuman siya second week pud sa April. But in reality, nanubra pa ni siya class, dugay nahuman. Number 4, finishing and paint, polishing of the project. So iya po na diring gi-specify. So command, testing the functionality and efficiency of the project, revising malfunction parts of the project, and then project presentation or final defense, and then finalizing the paper. So kaning diri sa class, work activities, pwede ra ninyo ni siyang i-copy paste but be very careful pag abot diri sa number 4. Kaya kung number 4 diri class is finishing and paint polishing of the project. Now take note, katakong project is bangko man to. Ako gito siyang gipintalan. So sa inyong case, kung dili mo magpintal, ayun ni siya butangi ani. Ilisi lang ninyo og unsa nga activity ang buhaton ninyo base sa inyong project. Okay? So basically, kaning construction time frame, maghimo ni siya nga guide ninyo class aron makabalo mo anang simanaha mo na akong buhaton or based on this activity, pilay target na ako nga pila siya kasimana mahuman. Aron, makaapas gid mo nga, maka-defend mo, final defense mo on time. And take note, dili lang na siya final defense, but you need to finalize the paper. So in finalizing the paper, diha na mo sulod katong inyo siyang ipa-hardbound and then submission. Okay? So please be very mindful of your project construction time frame. Muna siya pasabot. Alright. Sa ubos sa construction time frame, naana din ato ang costing. So, list of supplies and materials used in the project with their corresponding cost. Inyo na karong ibana-banaon pod class kung pilay inyong posible magasto sa inyong project base sa current nga presyo sa mga palaliton. So, muna medyo challenging nga part kay mangutana gid mo ani sa mga hardware or sa anywhere nga mapalitan yung mga parts. So sa costing, take note na nakabutang table number and then the title. Ayun na ni siya ilisi. Ang ilisan na ninyo is ang table number depending. So sa table nakabutang diya quantity, unit, description, unit price. Unit price meaning ang presyo matag usa. And then subtotal. Meaning kung pilay imong gipalit kabuok. So example, quantity, isa daw ka length nga 1/2 rectangular tube. So ang 1/2 rectangular tube tag 365 ang usa. Muna yung unit price. Now since ang akong gipalit is usa raman, so iyang subtotal is only 365 also. Ang ako ikaduha nga materialis is quantity nako is duha ka length nga 1/4 by 1 flat bar. So ang unit matag isa ani, unit price is 220. Now since duha akong paliton, ang kantidad akong ibutang dia is 440. Now so on and so forth. So ipamutang ninyo diha tanan class ang presyo. And sa ubos,
natay total. So imo nang kwintahon tanan kung pilay possible nga magiging gasto ninyo sa inyuhang project. So importante kaayo ni siya nga inyuhang i-specify. Alright? So dili gyud mo dapat magtinapulan diri, dapat mag-research gyud mo kung unsa gyud materials nga ipamutang. Palihog ay mo pagpamataka og butang diha. Ang ibutang nimo diha is katong yung materials nga gamiton. Now sir, wa may kabalo unsay nga materials gamiton. Muna siya essence sa research. So gamita ang imuhang utok gyud, imuhang kahibalo sa pag-research kung unsay posible nga gamiton. So diha na makita inyong teamwork sa inyong group. Dili ni siya dali nga part buhaton, medyo kutin ni siya. But you need to do it. Okay. Now sa ubos sa total sa costing, na nakabutang diri nga description and the cost. Ang primero is supplies and materials. Ang supplies and materials nimo is 2,970.50, di ba? Imo nang ibutang diha. Now, kinahanglan pug ka mag-specify og labor, meaning bayad sa mag-fabricate. Now, ang bayad sa labor class is 60% na siya sa imuhang total cost. So, imong buhaton ana is kung 2,970 times 50, imo na siyang i-times og 0.6, which is 60%. Mo na iyang result, 1,782. Now, naputay overhead cost. Kung may overhead cost, meaning to say, katong mga additional pagid nga gasto nimo nga nadugang nga wala nimo nasulat diri sa imong supplies and materials. So magbana-bana lang ka ana kung pilay possible imong mga overhead cost, and then imuha din na siyang i-add up ang tulo, muna dayon ni siya ang total cost sa imuhang research. Subot pasabot sa kuang project, ni gasto ko og 6,098.80, pero naapa ni siya sobra pa gid nga gasto, wala pay labot ang mga pamasahe sa paglakaw-lakaw, etc. But anyway, ayun na naapila ang plite kay part man gina siya. Diri lang inyohang apilon. Okay? So labor 60%, overhead 15%, plus. So kung mo follow kag 15% ang imong overhead cost, so ang buhaton nimo is 2,970.50 times pila man? Pila man yung 15%. So i-times mo siya 15%. Okay. Right below the description and the total cost is the research design. So there is a research design class. Inyo ra ni siyang i-copy paste because pareha ra tatanan og research design. Okay? Pareha ra tatanan og research design, so i-copy paste lang ni siya ayon na usba. And so with the research instrument. So sa ato ang research instrument, same thing inyong buhaton. And by the way, let me remind you nga sa pag-test sa inyong project, duha lang sa ang inyong i-consider. You need to consider the functionality of your project, ang iyang function, and we should also consider its durability. Durability meaning to say kung magdugay ba siya, dili ba siya dali maguba. Okay? So ingon ana lang sa ang inyong i-consider. Ato ra na siyang usbon puhon sa final testing sa research proper. So just copy the research instrument. Kopyahon lang ni ang table, kaning range of means, descriptive equivalent, and interpretation. So kopyahon lang na siya. Then try out and revision of the project. So same thing, copy-paste lang po ni siya dire, as well as the table, defects found and revisions performed. So sa defects found and revisions performed, ayaw na ninyo sulati, kay dili pa na ninyo mabutangan because again, this is just a proposal. So, ubos ana niya is research instrument. Gibalik ang research instrument class, no, pero ano lang gyapon na siya, i-copy lang balik because we will be consolidating this one during the thesis proper. So just copy and then also copy the table. So later on sa thesis proper, namoy himuon nga questionnaire
nga mao'y gamiton ninyo sa pag-test inyong project. So as I have said, ang test nga inyo lang sang ipakandak is the test of functionality and the test of durability. So muna iyang mga rating, muna iyang descriptive equivalent. So we will discuss this one, we will discuss more on this during the thesis proper. Okay, so kopyahon lang na siya diha. Dayon, sa sulod ana, sa ubos aning gitawag nato og research instrument is the local of the study or the research local. Kaning research local, kinahanglan inyo ni siyang i-edit. But pasabot ani is, asa ninyo dapita i-conduct inyong study. So, in my case, it is in San Isidro, Davao Oriental, in Barangay La Union. So, sa inyong case, be specific also kung asa dapit nga lugar, asa nga barangay ninyo i-conduct. Plano i-conduct rather. Okay, so butangan lang na ninyo diha. Ayun, ikopyaha ha. Basi kopyahon nyo nag-appeal. Okay, respondents of the study. Sa respondents of the study class, as you can see, there will be 69 individuals. So, actually class kaning 69, gamay raning respondents. So, we just hope and pray that on the second semester, ma-okay na ang ato ang panahon, wala na yung pandemic, so that you can specify kung pila ka book individuals ang inyuhang ipa-test. Okay, sa respondents, muna dapat nga mga person ang inyong i-appeal. Depending on your study, dapat testingan gini ninyo sa mga estudyante. Okay? So, dapat may mga estudyante nga mag-test. Ikaduha, na apoy mag-test ng mga teachers. Testingan nimo sa mga teachers. Ikatulo, dapat na ay mag-test ng mga mentors ninyo or mga specialists. Kung mga na-idea about your project. And of course, katong pinaka-main ninyo nga respondents ng mga random nga mga tao sa inyong palibot. Now, sir, pila magid ka respondents? Now, sa respondents of the study, ibutang sa dia instead of 69, butangin dia og 45. So, 45 respondents ang inyong posible nga ipatest inyong project. Anyway, next semester pa man na siya. So, again, edit this one. I-specify ninyo kung pila ka buok estudyante, pila ka buok teachers, pila ka buok mga specialist inyong ipa-test. So, tunga lang ning 45, situate nga pag total nimo is mahimo siyang 45 ka individuals. So, i-edit lang ni dire kay wala pa ni na-edit. Next, data gathering procedure. So, sa data gathering procedure, all you need to do is i-follow lang ni siya. So, preparation and distribution of letter request. Take note class kung mag-conduct na mag-study, maghatagid mo na og letter of permission sa tanan ninyo nga respondents. Dili pwede nga patestingan lang ninyo dito sa inyong project without asking permission from them. Okay? So, that's number 1. Number 2, demonstration of the unique features and functions of your project. So, please edit this one kay ergonomic ang nakabutang dire. So, right after musugot sila nga mukandak mo sa inyong study, inyo pa nang i-perform or i-demonstrate unsay special function na imong project. So, after demonstration, number 3, conduct of the survey to the respondents using the questionnaires. So, pag human ninyo conduct, may ipakita ninyo unsay function, tagaan na dahil ninyo questionnaires ang mga estudyante para i-rate nila ang functionality o durability sa imong project. Okay, and then number 4, calculation employing the tally data from the questionnaires. So later on sa atong statistical tool, kanang mga result sa survey or questionnaire, inyo na siyang isolve. Aron later, makita din ninyo kung effective ba ang inyong project. Then number 5, analysis and interpretation of the data. So, from the result of the calculation, makahimo din mo analysis. But of course, dili pa nato ni mahimo karon kay proposal pa man. Pero inyo lang i-specify diya ang procedure daan. Okay, evaluation of the project. So, again, naka-specify diri kung kinsa tong mga tao nga mo, what do you call that one? Mo test sa imong project.
So, same thing, i-edit lang ninyo dire, basahalan ninyo and then i-edit ninyo kung kinsa tong mga tawhana ang mo evaluate sa inyong project. So, please be very careful here kay basig makopya ni ninyo, be sure to edit. And then, statistical treatment. Ang statistical treatment, mo ni siyang formula ang inyong gamiton. So, later na mo pag-ask about aning formula, i-specify lang ni daan tungod kay sa statistical treatment, pareha ra atong gamiton tanan kay survey type man ni siya. So, mura ni inyong gamiton, i-copy paste lang ni. Okay? So, muna siya sa statistical treatment. Then, right below that is, kapit na tanahuman, the references. Now, sa references class, there is a proper way sa paghimo sa references, which is the use of APA format, APA format. Now, kung tanawon ninyo kung giunsa ni siya paghimo, makita niyo immediately kung unsay dapat ipangsulat diri using APA format. So, don't worry because sa paggamit ninyo sa Google Scholar, ipakita na ko dito ang automatic nga pagkuha sa reference aron diretso na dayon inyo nang i-paste diri. But if ever wala gani, i-follow lang ninyo ang format, no? Kasagaran ang APA format is author and date. The name of the author, including the initial and then the year of publication, then title of the project. Now, if ever sa internet ninyo nakuha class, importante lagi nakabutang nga retrieved from and then unsa nga website gikuha. Dili lang ka magbutang diretso og www.googlescholar.com dili. There is a proper way to do it. Alright? So, muna siya ang sa reference. Now, regarding sa references, ang requirement is including the review of related literature, dapat naamo sa 15 to 20 ka references. Kung pasabot, mangita mo 15 to 20 ka mga journal references nga maoy inyong gibasihan sa inyong study. So, dapat dili siya maubos sa 15. Kung pasabot anak class, research, research, research. Dili magtinapulan. Okay? Dayon, sa pinaka-last nga portion, daghan kini akong reference class, pero beginners pa man mo, 15 lang sa kabuk, 15 or 20. Okay. Pag human dayon sa reference is the curriculum vitae. Curriculum vitae, mura ni siya ginyuhang personal data. So, ayun yung kopyahan nga nagtulingig ang picture ha. I don't know ano naingunsan eh. But anyway, ang matag member sa group, dapat nagid mo yung matag usa nga curriculum vitae. So, heading, curriculum vitae, sa tunga is your picture, and then, ihatag ni nga mga information. Okay, name, degree, ayaw sa ninyo butangi og pwede ibutang nimo diya instead of thesis title, magbutang mo diya og thesis proposal title. Okay? And then muna inyong ibutang dire. Thesis proposal title. I-edit lang. Then sa ubos, personal data, date of birth, etc., etc., educational background. So, ang graduate ninyo, wala man mo nag-graduate, ayaw lang sa ninyo siya butangi, pero ano lang, butangi lang diya og college, asa man nag-eskwela, GIT. Then, I'm sorry, kaning graduate para ni sa masteral, no? So, wala ni siya labot yun. Sa tertiary ra mo. Tertiary, meaning college. So, GIT. I-full na itong sulat ang GIT ha. And then, including the address. And also, kung secondary, asa ka ni eskwela high school, pangalan sa school, then address, elementary. So, work experience. So, pwede rin na diha, wala. Kaya uban sa inyo ha, wala pa magid mo yung work. So, again, there is a curriculum vitae is dapat matag usa ka member na agid mo'y curriculum vitae ug naapod mo'y picture. Alright. So, that ends our video presentation on how to make your research proposal.
So good luck and God bless. I hope you can make it.